Hello guys, good morning. Once again, ako si Nini Gargar. Muhatag na po ninyo og horoscope or kapalaran. Okay, sa dili pa nato ipadayon ang pagasaysay ang kapalaran or horoscope karong adlaw guys. Magampo sa ta ni Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for everything. Thank you for the gift of life. In Jesus' name, Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, Amen. Okay guys, ang nataw sa January, kalit siyang nahimutog na lipay karong adlaw. Adunay paglambo ag adunay pag-uswag. Og kini gikahimot kay niya og gikalipay. Din February, kalipay nga ulit sukod iyang gibati karon tungod sa mga balita. Og wala siya kasayad kung unsay angay niyang buhaton, mulokso ba sa kalipay o mahimot ba kaayo. March aduna po'y pag-alagad karon. May mutanon og malipayon siya tungod sa mga balita nga wala niya palandunga. Og kalit pud siya nga nahimot og nalipay sa pag-alagad nga wala niya damhang nga mahitaw nga siya mahimuot. Then, April aduna po'y pag-alagad karon nga maayo og manindot. Hinuon wala pa siya kaay katugad kung sa kini apan nahimot siya nga wala siya magpahibalo kung unsa kini iyang gikahimutan. Then, May aduna po'y pag-alagad karon nga talagsaon. Himo niya tanan alang sa kalambuan ug alang sa kauswagan sa kapamilya. Then, June adunay kahimot karong adlaw, malipayon siya og nasaksihan niya unsa gyud ang tugob sa iyang kalipay tungod sa mga balita. Then, July kalit siya nga nahuknol sa mga balita apan wala siya magpahibalo nga nahuknol siya basta nakatugkad siya nga kung magmalambuon siya tungod pod sa iyang paningkamot. Then August malipayon kay karong adlaw mahimutanon tungod sa mga balita usab. Then September kalit nga nahimot siya kaayo sa iyang mga pag-alagad ug malipayon siya tungod sa pagkatalagsaon iyang gibuhat og mahimutanon siya tungod sa iyang mga proyekto. Then October may mutanon sa baang October karong adlaw og kini ikahimot yun niya pagaytungod sa mga balita usab. Then November kalit nga nahuknol siya apan kalit nakatawa tungod sa iyang gihimo malipayon siya kay tungod sa iyang pag-uswag o paglambo sa iyang pagtrabaho sa maayog matarong ubanan sa sakripisyo o pagampo ni Lord. No? Then, December, kalit siya nahuknol. Apan wala siya masayad kung unsa kini. Basta, ang iyang himon, maura gyud nga magtarong siya alang sa paglambo. No? Magtarong alang sa paglambo o maningkamot nga mahimo siyang makahimo siya sa tanan niyang buluhaton matagaron og unya og magmalambuon siya pinagi sa iyang unsa man pag-search og paningkamot og pagampo ni Lord sa maayog matarong nga dili siya makiyubit sa uban pang mga yubitunon kay dili may kini tungod kay mabantayan iyang bad attitude og dili na muto ang taon niya. No? Kinahanglan amping sa mga chismis o iban pa kay dili na mo to ang taon nimo kung munay imong buhaton December. Og nahuman ako guys akong task kining inyong horoscope karon 4 hangtod sa 6 ni no nga imong pagabantayan. Okay? Okay, shout out to my beautiful family, relatives and friends na Philippines and abroad. Shout out sa planet Earth. O kinis si Nini Gargar mo ingon, goodbye. I hate to see you go, but have a good time. Sulong I miss you there I know, but have a good time. Have a good time to lubas guys. God bless. Magandang buhay po. Mua.